Si Elihu dunay ikatubag kang Hob, apan nagpaabot siya nga magkahuman silag sulti kay mas magulang sila kay kaniya. Dihang nakita ni Elihu nga ang tulo ka lalaki wala makatubag, misamot ang iyang kasuko. Busa si Elihu nga anak ni Barakel nga busihanon miingon. Ako batan-on pa, ug kamo tigulang na. Mao nga agig pagtahod, naghilom lang una ko. Ug wala ko mga has sa pagsulti kaninyo sa akong nahibaluan. Naghunahuna ko pasagding musulti ang edad ug pasagding magpahayag sa kaalam ang gidaghan nun sa mga tuig. Busa ang hari ug si Haman miadto sa bangkiti ni Reyna Esther. Ang hari miingon na usab kang Esther sa ikaduhang adlaw panahon sa bangkiti sa Bino. Unsay imong gusto, Reyna Esther? Ihatag ko kini kanimo. Ug unsay imong hangyo? Bisag katunga sa akong gingharian, kini ihatag kanimo. Si Reyna Esther mitubag. Kun ako imong ikahimutan, o hari, ukon buot nimo akong ihangyo nga luwason nimo akong katawhan, kay kami gibaligya ako akong katawhan aron puuhon patyon ug laglagon. Kun kami gibaligya lang imong mga ulipon, magpakahilom lang unta ko. Apan dili kini among tugutan nga mahitabo kay kini makadaot sa hari.